DXDC Radyoman Report. Gikatakdang makigpulong ang Kalinan Police Station ngadto sa indigenous people kon IPs sa pagbawal sa pagdalag hinagiban, particular na sa downtown Davao. Sa interview sa DXDC kang Police Major Ricky Obenza, Kalinan Police Station Commander, tumong sa maong dialogo aron mapasabot ngadto sa mga IPs nga malikayan nga masubli ang linuog nga insidenteng nahitabo sa Barangay Lacson, Kalinan. Himo na aktibidad karong semana human malubong ang mga pulis nga biktima sa pagpanigbas ug pagpangusil patay nga sila Police Staff Master Sergeant Tito Lage ug Police Corporal Mark Anthony Corsino. Giklaro ni Obenza, dili bawal ang paggamit sa mga hinagiban diha sa pag-uma sa Kalinan. Karon ma'am no, nagpahigayon kog kuan with the help of sa ato ang public safety security kay Sir Sumagaysay. Yes, sir. Na makipagdialogo ta sa ato ang mga lumad regarding aning pagdala sa mga sundang no kay kustombre man sa ato ang lumad no. Yes, po. So ato nang pagbawalan siguro pagsulod sa syudad magdala sila mga bangkaw, sundang sa atong syudad. Mo na ato ang i-dialogue no by next week after sa pista na to after sa malubong na atong mga kapulisan. Nakig-coordinar si Obenza ngadto sa Public Safety and Security Office para sa maong programa subay sa pag-enhance pa sa seguridad sa Kalinan District. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Amy Genita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.